Hello guys, welcome back to my video guys. For this video guys, pupunta tayo sa kabilang bahay guys. Kasi mayroon tayo dong titingnan dun sa bapa ko guys. Sapagkat kukuha tayo dun ang itlog ng mga babay. Good morning, ga-video ka ni. Oh, si babay. Ayun guys. So ito ang daan guys. Ayun guys. Pupunta tayo dun guys. Kasi bibili ako nung itlog nung Rhode Island guys. Sa ate ko kasi papalimliman ko sa Bisaya kong manok guys. Ang lalaki kasi nun guys. So, pupunta tayo dun guys. Bang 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 bang. Tingnan nyo guys. Oh, linis guys no. Oh, nilinis ng may-ari. Kaingin. Kinaingin na guys. Ayun. Ayun. May mga saging dun sa baba guys. Ayun. Ayun guys. Yan, daming raha dito guys. Ayun. May bahay dun guys. Doon bahay. Ayan guys. Ayan guys. May kalabaw guys. Ayan oh. Oh. Ang daming raha oh. May kalabaw bagong panganak. Nanganak na pa yung kabaw nyo? Nanganak ka din yung kabaw? No! Ah! No, no, no! Wag doggy, wag! May mga iro guys. Aw, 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 aw guys. Putik na asin guys. So, yun guys, malapit na tayo guys. Kasi may mga tinda din yung isa kong ate dito guys. Mga lamas pa guys. Sibuyas, mga ahos. Yun. Oh, bukid guys no. Ang damo-damo. Ang damo-damo. Ang damo-damo. Mu. Hala, yan na si Shaggy guys. So, nakawala yung aso ng ate ko. Hindi to Bisaya eh. Ay nakawala guys. So tingnan nyo guys. Ayan. Shaggy! Oh, takbo siya guys oh. Kilala niya ako eh. Shaggy! Hi Shaggy! Please Shaggy. Anong meron? Anong meron dito? Papa ko. Ang papa ko. Mag-bless mo na ako guys. Asayin pa. Naitlog dire? Say! Naitlog din mo Rhode Island? Pabayta kong unom. Yan ang aking papa guys. Ah, liwat kog buhok. Yan, balay ng atin ako guys. Tiri. Ayun guys, may mga paninda siya guys. Tadang! Oh. Sibuyas, ahos. Yan, meron siyang tinda guys. Yan. Dito sa likod tingnan natin. Ganda ng flowers niya guys. Oh. Ayan. Ayan guys. Ayan. May mga manok na dito guys. Yung Rhode Island guys. Pinalimlima nila sa native guys. Dito guys. Look at the may kabayo doon guys oh. Oh, kabayo. Oh. Aray guys, oh yung Rhode Island nila guys. Napisa na guys. Nice kayo guys. Tingnan nyo guys. Ayun oh. Kumakain guys. Ayun oh.
Oh, ang lalaki nito guys, Rhode Island. Mamaya papakita ko sa inyo guys yung mama nito, tsaka papa. Ayan. Ano talaga to guys? Hybrid. Pinalimliman lang nung native. Yan oh. Ayan, dito guys meron na sila malaki guys eh. Wala pang lalaki na guys. Pero ang nanay nito is native. Yung tatay is Rhode Island. Ayan oh. Oh, kita niyo malaki na guys. Oh, wala pa isang buwan daw yan guys. Big na. Yan. Oh, so yun. Ito yung bahay namin sa probinsya guys. Ito yung bahay namin sa bundok guys. Yan guys. Yung water nila. Ayan guys. So ngayon papakita ko sa inyo guys yung Rhode Islands na tatay. Malaki guys. Big. Dito guys. Ayan na guys oh. Ayan oh. Kita nyo guys. Laki. Mayroon dito na Bisaya to guys. No, Bisaya to. Oh, Rhode Islands dun to guys. Meron pa dito guys, ayan oh. Ayan oh, apat yung malalaking lang Rhode Island. Lalaki, ayan oh. Pangalawa, ito guys, ay 5 pala guys. Ito nangahabol yung isa eh. Ito pangatlo. Ito pang-4 oh. Oh, ito yung nangahabol. Pang-5. Ito. Ayan oh. Ito mo guys, nangahabol to guys eh. Oh, wow. Matapang yan guys. Hindi ito yung mga babae guys. Ayoko ng lalabok guys, ng lalabok. Ha? Unsa? Asa? Ayan guys, oh yung mga babae guys. May isang lalaki, 6 pala yung lalaki nila guys. 4 lang yung babae. Ayan, bibili nga ako itlog guys eh. Palamliman ko. Ay, nakaihi. Ayun guys, ang daming tilapia guys. Hala, may babaw guys, ang dami. Ayan. Ayan guys, ang dami nila, maliliit. Ihawi namin to guys eh. Ihawi namin guys. Ayan. Ayan, meron pa dito oh. Hala. Ano mayroon? Nagluto sila guys. Galuto sila. Anong galuto mo sila guys? Sana wala, dagas lang sili guys. Nakaihi daw ko guys. Tuo anak guys. Ako kaihi. Hala, luya guys. Oh. Deng, paghilo ng luya ni ba? Di ko mag voice over. Maulahi pa lang. Hala, tambukay lang. Tambukay lang sili guys. Napo ilang pispan diri guys nga. Wa na guys, nauga na. Oh. Di ba? Guys, ang pilingon ito guys, nakaihi guys. Nakaihi daw ko guys. Hala, dagan sila puwak guys. Mamuwak man koron guys, lubi. Mamuwak, lubi. Kadu ka di mo matua na iya ang friend ba maakto. Dagan sila puwak guys. Ito yung mansion namin guys. Ilang tubig kasi sirit guys. So ayan si Pilingon nakaihi. Ayan guys nandito pala yung aso ko guys eh. Ayun pala yung aso ko guys. Dito na nakatira guys. Di na umuuli sa balay. Nahaw. Utong-utong po guys. Guys, dagang kay sili guys. Siyar sa dito kadaog. Lame. Dara guys oh. Dagang kay sili guys oh. Doggy, bakit kayo di muwi ha? Bakit di kayo muwi sa bahay ha? Bakit di kayo muwi? Shaggy! Shaggy! Ha? Tata? Pinut lang na very good. Okay. Yan guys. Kadyot lang. Tingnan natin itong isang pispa nila guys.
ito, yung marami guys. Ayan, oh, ang dami guys. Naroon kay guys. Oh, di malulod akong cellphone sa buhok guys. Nadagan kayo oh. Hoy puta. Hoy. Nilap ug lubot ang iro guys. Na, di padagan kay guys. Kaya kadagan baka pudre. Ayan natin. Malalom na. Hala, namusa na. Rhode Island, tatayan eh. Hala, mayroon dito Rhode Island o liwat Roy oh. Napula. Oo. Ayun oh. Sa gilid. Wala pa na pusa. Ah, wala pa? Oo, namisa manok na guys oh. May kayo ni ka nag-iro. Ano, liwat na lang sa island. Nagikaon na pog iro og ako ang itlog bag-o. Pag sa kasilyas gisaka. Ayun guys, oh, wala masyadong ano guys. Lubog kasi guys, tubig, malabo. Pero marami guys oh sa ilalim. Lakit kayo lang manok guys. Na hi! Hi! Hi mga pinting guys. Hala ka guys, kit guys. Kit kaayo. Yan guys, sagi naman sunod ng sunod guys eh. Kaasar eh. Ayan. Dito yung aming lugar guys. Yung kasi doon sa kabila guys, nakatira lang ako doon guys. Kasi walang nakatira ng bahay, sayang. So, ayun yung ating video for today's video guys. Ayun guys. Ulit na ko guys. Ayan. Ayun guys, dagang kay kupa nila guys oh. Kani, tambis ni guys. Tambis oh, mulak-mulak guys. Ayun oh. Tapos mayroon din dito guys. Ano oh. Ayun guys oh. Oh. Namulaklak na guys. Ayan oh. Ang daming bulaklak yung makupa to guys. Yan. O di ba? Sarap talaga dito sa probinsya guys. Pwede ka magtanim ng mga prutas. Ayan, tulad nga no, mga malunggay, sayuti, yan, ampalaya, sitaw. Yan. Oh. Mga kamatis. Yan guys, sili. Yan, ito pang makupa, may sili. Ayan oh, mulaklak din to guys oh. Oh, oh nawa. Nawa. Nagmay-salag, apilang salag. Ada isalag, wala may bunga. Ay way unod. Dayon kani ang Lemon King. Lemon King ni guys. Kita niyo na to dati guys, di ba? This is Lemon King. So yan. So, yun lang muna guys. For today's video guys. Kaya mapalitag sibuyas diri guys. So, yan. Bye-bye muna guys. Bye-bye you.